parable of the rich man and Lazarus, it is the rich man who has the speaking role and is the point of attention. Lazarus merely serves as a point of reference for the rich man to draw a lesson from, for him and for us who hear the parable. In his message for Lent 2017, Pope Francis reflects on the parable and draws lessons from it. First, he said, Lazarus as a gift. Again, I repeat, from Pope Francis, he said, Lazarus is a gift. Although Lazarus is practically invisible to the rich man, he is a concrete person whom God views as a priceless person. The Pope says that a right relationship with people consists in gratefully recognizing their value. Even the poor person at the door of the rich man is not a nuisance, but a summons to conversion and change. Let us ask then ourselves, what is our attitude when someone asks for our help? Especially the beggars, kanang magpakilimos. Tinudanay, I myself, una kong naigo ni ini, guilty, kay nga naman, instead of becoming a good person, mura bitaw, I am hardened. Now my heart is hardened because of my experiences. When I was a newly ordained priest, kanabitong idealistic kaayo, seeing everyone, kanabitong mayon nga basin mo niyang Ginoo, nag-disguise lang. Doon ako yung mga experiences nga nakapausab. In the sense, makatagam. I would like to cite some example. Ato una, sa mga year 2005, 6 ka na nga mga time, every time nga makaan ako sa katedral, every Tuesday, or doon ako'y misa, doon na may mangayo. Ya doon ay usa ka mga UI, kana laging idealistic pa ta, muhatag yun. Every time nga mangayo, muhatag ko. Ginagmay, usahay dinag ko. Gibadlong ko sa taga-opisina sa katedral. Father, ay nanatagae kay amo ng silingan, sugarol ng dako, palahubog pagyod. Starting that time, di na kumuhatag. Another example, nagmisa kong katedral, 12 o'clock sa Udto, kuman akong miss, before ko, naaman na sila diha na, dakay mga UI, nato'y naka-wheelchair, katupod, sa mga yo, kanilaging bag-upat ang bari, hatag ko. Pero one time, kuman akong miss sa katedral, kanang plaza dihas Butuan, wala pa man na nausab, doon na pa yung mga plant box, boxes nga naa sa palibot. Dayon akong uli sa seminaryo, nakakita akong wheelchair, nagpasalipod sa plant box. Ug ang akong gitagaan, before ko nagmisa, nakita nako, tuwa naghawid sa longnik nga tanduway. Nasakitan ko. At beginning the time, wala ko nihatag niya. Another example, pandeha sa Bishop's House, daghang kay mangayo at una. Nya ako may sekretary ni Bishop, ako'y maatubang. Pag may mangayo pamiliti, kuha yun na siya, I make it sure nga nagin ni madala. Di siya mobiya nga walay madala. Nausahay, tunga sa opisina sa Chancery, tunga, ang katunga, ako nang ginabuhat at una, pero karon wa na. Nya ako bang bintahon, pila ka oras ang biyahe,
tagaan pag yun og para pagkaon nga dili magutman. One time matiman-an man ako kay interviewon man gyud nako, istoryahon, ma-familiarize nako ang naong. Unfortunately, may tao nga nangayo ato kuno siya Davao. Dako gyud ang iyang nadala. Davao gud layo baya mahal ang pliti. Plus pagkaon pa. Sus, nakit-an man ako sa katedral. Kung nangayo siya karong adlaw, pagkasunod adlaw, ito katedral, kit-an man ako, akong gisukmatan, pagkakita niya sa akua, dagan siya. No? Nakapausap to sa ako ang hunahuna. No? Nganong ingon animan? Nakatabang ba ko kung muhatag ko? Or basin wala nakatabang? Doon ay balaod nato, no? Nga nagbawal nga maghatag. Labi na ka ng naas kalsada because we are promoting them, we encourage them no, nga magpabilin diha sa maong buhat. Pero maglisod ta, labi na kung ato bitong i-apply kining maong ebanghelyo. Katinod na impierno ang dato not because he was a bad person. No. Ang problema niya, wala siya wala siya nagpakabana nga dunay tao nga diya pultahan sa iyang balay nga nanginahalag tabang si Lazarus. That is the sin of omission. Kaya doon man kaklase nga makasala ta. Sin of commission and sin of omission. Mao nang sa penitential rite, awala pagbuhat sa angay nga buhaton. Ang dato anaa siya sa posisyon to help Lazarus. Pero wa siya gibuhat, wa siya nagpakabana, wala siya bitabang. And it's also a lesson for us. No? Unang mayon ko, ako'y unang naigo. Nakadugay ko sa pagkapari. Pero bitaw ngayon ko nga, anong ingon-ani naman, no? Kasi may time mga makonsensya. Labi na, amot ko, mga experience, namong mga pari, na grupo sa mga babae, na lang nga, grupo na nga, mga UI yun, mga dagkog lawas, no? Kasi magdepende ba yung mood na to? Pag maayo kag mood, unya, mura bitaw, taas-taas mong pasensya, okay ra yun. Nya, lain na ba kung tagaan ni mong usa? Pader kami po, ako bahina na lang na ninyo. No? Pero di mo sugot. Nya, usahay no, kanang dili lagi maayo. Sabi taong, makayon ko usahay nga, huy, pangita po mo maayong trabaho. Pwede man mo makapanglaba. Pwede man mo paano? Di maningog. Kaya kung mga lawas, sa imang God, i-profile nat, no? Ang profiling nato. Angay ba ni tabangan? Angay ba ni, no? Kanang dili tabangan. Atong na kaniwang gutom na gyud ni. Murag, di tama bala, no? Kabi taong, dili tama duha-duha sa pagtabang. Pero sahay kung dagkog lawas, kaingon ta usahay, angay ba ni tabangan? Muna mga igsoon, ay magsundog na ako. No? Kaya doon na sayno, makapamalandog ko, kung naay magpakilimos, mutuktok sa pulta, kalabi tao, kalabi ng badyaw, tagaan ba ni o dili? Example, hapit namang December, narapon ng mga bata, pag mag-stop ang traffic light, kanta na dahil na, nya o sa man nga gidiscourage sila para way madisgrasya. Pero mo lagi na, how about ka nang mupaatras? No? Paatras sa sakyanan. I learned siguro, no, sometimes makadungdung ko kang Archbishop Hayes from Cagayan de Oro. Kada siya testimonya sa mga kaubang pari. He was
a good example of generosity. Because daghang ko ni mangayo sa bishop's house. Unya, badlungon ang obispo sa mga pari, Bishop, giilad ramang ka, balik-balik naman na sila. Kanang naanad na sila, dependent na kaayo. No? Bishop, katong tawhana, kanang bayhana, balik-balik na nagpangayo. Kung nagpanginabuhi na niya, giilad na kaana, Bishop. Ningon ang obispo, kay balumang ko nga giilad ko nila. Kung giilad ko nila, ang ako gitawag man ta sa pagtabang, paghatag, no? Yan gibuhat nga motabang siya. Kung sila nang ilad, ilan na nang tulubag mo sa Ginoo, dili na na ako basta I just did what is right thing to do. Tayo no? So kuha igyodas ako ang gibuhat. Kasahin no, una-una, kani akong paghatag, tabang, nakatabang ba ni, or wala? Unang akong atong pamalandungan, we claim, and we believe God is generous to us. Ang Diyos manghatagon, matinabangon. Kita nga nakadawat sa maong gasa, sa maong grasya, siguro mo ni ang challenge kanato. Doon nag-purpose ang Ginoo nganong nagkadabitaw nilambo ang imong pagpuyo. Muna nga sa ako nga nakatunan, when God bless us with material blessings, it's because God is trusting us to be a blessing, to be His instrument of blessings to others. Kay kung kita mahimong daw, mahimo ng hakog, dili na grasya, magdala nato na sa kadautan. Kinsa man ang mga Lazaro sa atong panahon karon. Muna nga, ayaw lang lainan niyo pagsabot. Please do not misinterpret or misunderstood me. I am really grateful sa akong opportunity when I served Special Apostolate of the Diocese. Almost 9 years ko nga na sa Por Cristo. Ug dako kay itong tabang kanako. Ug dito nako nasinati ang kinabuhi sa tinuod nga pagpangalagad. Ug dako kayo ang papel sa Por Cristo sa ako ang pagkapari because ang Por Cristo nag-save sa akong pagkapari. When the times nga nag-undergo trials, gusto na kumuhawa sa pagkapari because may mga butang na dili ako madawat. Ang Por Cristo may nakaluwas na ako. Munang pari pa ko karon. Munang daghang kay ko'y nakatunan sa ako ang panahon sa Por Cristo. Munang ngayon ko blessing. Ako yun ang ipanghambog sa inyo na sustain ang programs sa Por Cristo tungod kay dunay mga generous nga mga tao. Wala ta nagsalig sa gawas kundi lokal diri regionas Butuan. Dunay sometimes tabang sa lain nga lugar. Pero man ang makain ko, people in Butuan or even in some na mga towns, mga generous. Daghan kay mga generous nga mga tao. Kay I encounter people nga mga anda mo tabang. Pero ka-encounter ko dili pud mo tabang, Diha gyud ang kuan nga nagitudloan ko sa pagpaubos. Tagahanta mo example Dunay kaila nako. Ingon, Father, ato ta kay nakoy kaila, yapong kaila, murag bridge lang siya. Kay generous, dunay hardware, dato sila, Father. Engineer, dunay construction. Pila istorya, uban po ko. Timingan nga bago kong nangutang sa sakyanan, kay ang akong sakyanan, sigong katirik. I was insulted, Ginsult, Nanong nangayo ng Father nga, nindot mga ikagsakyanan. Kay balo pa lang siya nga, 5 years na ako ginabayaran, ug dili na
isyu sa por Cristo, dili na isyu sa diocese. Tabangan ko sa akong mga igsuon. Sakit kaayo ako nadawat nga istorya. Kung gusto pala, kung napalang ko igahom, gusto ko mawala na dayon. Kunya, gisulon niya sobre ang iyang gihatag. Pag-abot na mo sakyanan, naulaw kay itong kauban nako, kay kami mang duha ni atubang. Pag-abli na mo, gitagaan mig 50 pesos. Nihilak ang akong kailah, nangayo suri sa kuha, tungod sa iyahang na-expert na sa siya yun nakadungog pag-insulto sa ako Tinunanay, yes, ako mayong ko, naana siya nga butang. Pero ako nang gigamit sa ako ang pagkapari sa pagserbisyo sa mga tao. Maybe you misunderstood, no? I-judge me ninyo, kayahay ang mga pari. Pero ako lang, dili na kumukuan sa uban nga. Ako kung naaman na nga butang, gigamit na ako sa pagserbisyo. Na. Manang madumduman to na ako nga experience, sakit, no? Pero nakalikon to na ako. Nakatabang to paglikon sa ako Kaya ako nahibalo ang Ginoo. Dili lang kato nga hitabo ang naagian nako. Napay mga panghitabo nga nako kapait di ay mangayo, no? Pait kay mangayo. Pero ang nakalig-on nako, dili man ni para sa akong kaugalingon, kun dili para manis mga tigulang. O para nako mas tagaan ako importansya kay daghan ang mga tao nga mga generous. Kung nakabisita mo por Cristo, kung unsa man ang iyong nakita, improvement, unsa man na siya, instrumento lang ko. Kana siya, kaayo na sa Ginoo, dunay mga tao nga manggihatagon. Generous nga mga tao. Anda mo tabang. Blessed kaayo sila sa ilang kinabuhi. O sila nahimong blessing. O para nako, dako kayo ng grasya nga ilang nadawat. Muna nga pakutano na tatong kaugalingon. Kung mo claim ta, blessed ta. Grabe ang blessings nga ito nadawat. Mahimog yun ang tinuod nga blessing kung kita nahimong generous, nahimong manggihatagon sa mga tao. Pero kung mo claim ta nga blessed ta, pero daw ta, dili ta kantigo, magpakabana, I think it's not a blessing. Dili yun na blessing. Muna mga igsuon, kung kita nakasinati sa pagkamanggihatagon, pagkamaayo sa Ginoo, hinauton tana, dili ta maparihas sa dato na nadungog nato sa Ebanghelyo. Hinumduman nato, God is trusting us to be a blessing to others. Hinaot pa unta. Please all stand. Together let us profess our faith.